May hapon mga kaigsuunan. May hapon. O, pinapisa ba? Kung kinsay nagmalipayon karong kapon ng sigdi kitag amen. Amen. May sikyan ni. So, ang title sa akong message karon kapon ano ang pagtawag sa akong ginikanan. Usa kita magsugod mag-apo sa kita. Labing bala na Diyos na kasagatas sa aran sa Ginoo. Lama Ginoo nga ikaw na ituban kanamo karong kapon. Naot ang pulo nga akong igabat-bat Ginoo. Basta mahigto sa kanya sa ilang kasing-kasing o gano'n na pagpasulang mo sa sila. Amen. So, nakoy pamata na mga nagsuunan. Ang pagtawad ba sa atong ginikanan, kailangan ba nato ng buhaton? Oo, kailangan natong pamuron ang atong mga ginikanan para ang Ginoo atong mga ginikanan malipay ka nato. Diri sa libro sa Episode 6 verse 1 nagaingon, kamong mga anak, kinahanglan magsugod kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay buhat kini nga matarong. So, kung atong sundon ang atong mga ginikanan, mga kabutanunan, malipay ang Ginoo kanato. Diri pod sa libro sa Episode 20 verse 12 nag-ingon, tahoron mo ang imong amahan o imong inahan aron magahataas ang imong adlaw sa yuta nga ginahatag ni Jehova nga imong Dios. Kita mga anak, kinahanglan nga tahoron nato ang atong mga ginikanan para magahataas ang atong adlaw diri sa yuta. So, atong hisgutan ang mga benepisyo nga atong makuha kung atong tahoron ang atong mga ginikanan. Una, mataas o gipanalangin na kinabuhi. Dito sa Episode 6 verse 2 to 3 nag-ingon, tumawad ka sa imong amahan o inahan. Kini mao ang naunang sugo nga may saad. Aron magausbabon ikaw og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Kung kita mga anak, tahoron nato ang atong ginikanan, mutaas og panalanginan ang atong kinabuhi sa atong Ginoo. Pangduha nga benepisyo mao ang kaalam o giya. Diri sa Proverbio 23 versikulo 22 nag-ingon, pamati sa imong amahan nga nagaana kanimo ug ayaw pagtamaya ang imong inahan kung siya matigulang na. So, ang giingon diri sa Proverbio, dili nato tamayo ng atong ginikanan kay sila ang nag-anak kanato. Kay kung wala sila, wala po kita diri sa ni kalibutan nga igsunan. Katulo nga benepisyo ang pagtahod sa atong ginikanan ang makapalig-on sa relasyon sa panimalay. Dili sa Colossus 3:20 nag-ingon, mga anak, magmasinugtanon kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang mga butang kay kini makapahimuot sa Ginoo. So, ang pagtawag sa atong ginikanan makapalig-on sa relasyon sa panimalay o makapahimuot
kini sa atong Ginoo ug magmalipayon ang atong pamilya. Tinaod sa akong hamubok nga message, unta natin ako na lesson nga lesson labi na kanatong mga kabataonan o ginikanan o kabataan. Nakita nato diri kung unsa gyud hindi ay kayo nabi ang pagtahod sa ginikanan labi na sa pagtahod sa atong buhi nga Diyos. Ang Ginoo magapanalangin para sa tanan sa Amen.